What's up? Naanasad mi karon magsamok-samok sa inyong stream and with no other than my guy from Imoha Podcast. Kamusta ba? Uy, kumusta? Okay lang. Sorry. Nanasad mi karon. Sa Hello. move on. Sa may move on na nato. Hi. Ikaw ba when nakakay gusto move onan? Ansa daw? Sorry. Ansa? Sorry. Na ba kay gusto move onan when let's cut to the chase. Diretso na eh. Wala na actually. Naka-move. Dali mo ko maka-move on. I don't know. Unsa ni ka-move on ba? Move ba gid siguro? Unsa ka ma? So, wala na ko. Okay na ko. Kuan na move on. Ka-move on na jud ko. Really? I don't know. It's actually this is a requested kuan magiging a requested topic. So It's fine. Yeah. Like, unsay i-request sa ato ang listeners. Yeah, you ask and you Yes. shall receive. Kung di ka mangayo, di ka matagaan. yes. Di ba? So Pero ang moving on, dili naman siguro kaayo ni siya sa love life lang. No? Daga man ta move on na, Yes. di ba? Like, career or maybe wait, ikaw na ka kadali. Yeah. When Career career? siguro. May makamove So, on dili. No, job dili career. So nakay job nga gi-move on nan when gana siya kasakit. Partly, but kana lagi na makaingon na ka na okay, dili na ko din ha, 'di ba? I mean makamove on na din ta. So, yeah. Okay lang. Pero dili lahi ang career, lahi ang job, 'di ba? So, yung career is the one you really build magyud over time, 'di ba? But ang job is just like kana lang siya na nawala, 'di ba? So, well, ana, yung kuan. Ikaw, tanaw nimo. Uy. Nay bagong Dagahan ko gi-move on nan actually. Pero ba? it was never about love life. Oh, ganali ko minaw na. Sige no. Dili man gid siya love life gid ko. Muna ako di ko ka-relate yun nga. Kinay taong mag-maoy or na mag-move on or kana itong na maglikramo silang love life. I mean, I respect those people who go through that nga phase. Di ba John? Juneto? Kamusta? Yeah. I mean, respect sa mga tao. Hello. Hi John. Welcome Gabi to na to. Podcast PH. Welcome di ay. Salamat Boss Owen sa pagpapapil na ako dere. May problema na. Yes, sa ipang-invite na ako na tungkuan sa do. Nice. Tungkol sa kakusgan. Si Nice Headmaster. One. Headmaster Senpai. Nice one. So, balik at nung ano, like, Sige, kato. I could never relate sa mga taong na magmaoy about love life or may mag-post about move on. Kaya wala di ko kaagian. It's probably I'm the wrong guy for this, pero what I like about this kay curious ko unsay gipang feel ninyo when you were moving on. Pero nag-move on ko in so many things na dili naman kayo siya secluded to the four corners of a relationship. Yeah. So like also moving on from career, moving on from a job, moving on from your parents' house, moving on from the Philippines, moving on or from practical places, di ba? So why not we ask kung tanong to natong tao nga nag-request jud ani? Kana. Juneto, ikaw ang nasa hot seat, my guy. Nganong move on man gid sa tanan? I'm curious kay ko. Anong move on man tayo? Nakay hugot, nakay move onan nga butang. Would you like this topic by? Curious. First is joke na jud na mo sa among work. Naman ni Boss Owen like because na-separate man ko nila silent team something like that, so nag-joke me about moving on, move on na lang ko sa team na to. It's because kay nabuwag ko ninyo na then mo na nagsoryan invite ni ko niya, how about let's appeal na ko dyan para more vibes lang yapon tayo even though na di na ta same account. So wala ka move on ba
Atong na yung wala pa. Pero nasa And, bigogot to about moving on or something. There, murag nasugod gyud about ana. So musag nastoryaan sa namo ni Busowen. So ano siya na mga hugot-hugot kay mga emo sa kiyang mga kauban namo. So gamay man ng lalaki. Mo lang Kalabahan ng babae man. So kami mga emo sad. So kana nana. So sige dyan. Pero ganahan lang ako i-notice lang ba before ta mo so proper gid ko ana ganahan lang ko si mong kao gid ko kanang make nabaguhan ko si mong kao kuan kay baka na flashy gani kayo bago ni nga kalo every episode magsuot tag bago nga kalo every time yay kana no. Juan kumusta lagi kalimutan namin si Juan nag-share pa ko busy kasi yay kana nag-share ako pang-share props dai bay sa atong like gusto dai ko mag-ingon og salamat sa atong mga efforts diri bay like kinsa may magpasalamat sa ato ang wala man kita ra gyapon magpasalamat sa atong selves salamat when sa atong initiative nga to make for a commercial atong commercial and one commercial for, video for kuan bay kabi ang efforts ni Juan nga pag propagate pag distribute sa ato ang mga feed bay tanan pages ni Juan na Bisaya Podcast PH pati sa yang Discord na added to. Pati siguro siyang damgo na gyapon dadto. Munang tawag dili ka move on. Diba? Which is very good. I don't know kung maka-move on pa ba aning inani nga to nga kuan. Aning inani na to nga kalaki. Dili bay. Nagakalingan ko. Just a confession lang, very quick lang sa confession ako about podcasting. No, I'm only just kanang aiming the 100 episodes. After that, I don't know if magpadayon ko dili. That's na win. Duga na. Part gina siya sa kuha pong kuan planning. Di lang ako isulti, but I think it's time for us to discuss. Yung mo nag-isulti. So dili na sa una dili na ako isulti but karon man nakaingon ko na okay na lagi isulti. So after 100 episodes we will see dili ko musulti nga magpadayon ba ko or dili but we will see on that 100 episodes. So I don't know kung maka-move on pa kung inaning style na to which is ganahan mo ko. So adugay kaman sultian ta ka dyan kung maabot ka dinhi maka-addict ba dinhi. Nakastorya na ko i-add diri bay nga nag-message hit up lang sa ako sa YouTube ba. Then gusto na ko siya i-add okay ra outsider ni siya then YouTuber ni siya wa siya kabalo siyang sudlan. I'm just excited on sa reaction niya mabutang sige go ganahan ko ana mga reaction ba kuan man kana Bisaya man kana basig mag-English tagmaya ana na Bisaya ni alright kana yung pangalan din si Jay. Nagig mo siya sa Dubai, makig-VLS mo siya sa ako sa YouTube. Then ako kailan mo sa ako garbuso bi ako di ako mo hatag-hatag basta-basta lang sa ako ang subscription. You have to mean something to me for me to give time to you. Ano man, di ba? Give and take. It's a matter of adding value. Yes. Di ba? Isuki ko karon kay wala pa man siya. Let's see let's see pag sulod niya dire basing ta ko ngani ba gyapon ko ka isog. Anyway, wala ko ka move on ato. Dagan practical applications ang moving on no. Pero nganong sa babae and relationship man siya mo stick ba? Nganong sa opposite sex man siya mo stick? Like relationship man siya mo stick? For me kana dyan sige for me murag mas kung laing butang mas dali mangalimtan pero if ever relationship na siya sa opposite sex just something na mobilin jud pag maayo nimo kay ang emotions na imong gihatag atong time so mas grabe jud siya og kanang impact sa katawo. Nice. It's a good thing na ning-mention ka. Ay, sige, please welcome din sa atong kuan. Kinsa na siya? Ay, si Kuan na din. Di man mailhan. Abi na hog si Kuan. By the way,
kani si Pat, Yossi break. Yossi Break, usa ni siya sa founder gid ani nga kuan. Kaning duha, usa gid siya sa mga founders Muni ani. ang Nag-sell founding again. fathers sa Yes, New muna World mong papa sa Papa Bisaya Pat. podcast niya. Wow. Panagsalang din siya din niya, ba't ni papa na. Dugan na siya, wala nagpakita. Hi pa. Uy. Mga adlaw sa media. Mga adlaw. Late gig ko permi sa absent. Bagsak na ko na yung subject. Okay lang ay. Ganahan lang ako to i-point out by the way, katong gisulti ni Jan ba no? Ni June na about emotion. I agree man good nga emotion plus information is a long-term memory ba no. Sa bantay ta na mahinumduman ginato itong mga bata pa ta na kinsa itong mga kaaway nato. Basta something na matouch ang atong emotion. And makahinumdum kita sa mga tao or sa mga maestra nato na kinsa to yung mga nagpangga nato ng mga maestra, di ba? So basta maigo na magud tong emotion good, dapat grabe kay ang memory ana good, di ba? So Dulot siya. mo to siya kang kanjan nga kuan ba? Info. Yeah, kuan. Maigo ang pagkatao nato ba. Yes. Kana. Mo ginay kuan. Nag-go ang ego. Adilite. Yay. Yeah. Pwede Kana- maningog kana sa- ng hilom-hilom diya. Bitaw. Thoughts ba? One and freedom scene. Naamoy butang nga wala mo ka move on from or babae? Lo. Wala ka ni. Babae, ako lagi ko ka-move on sa akong asawa. Yeah. Yay. Kana. Respect. Safe ra, Ito. safe ra ba? Ito, kay murag nabulag mi 2010 tungod kay nakalarga ko diri. Nga 5 years mi wala nakita, dayon gibalikan ginaw siya. Kaya lagi ko ka-move on, ako na lang giminyo. Fights ba? I mean, moto siya. At least Okay happy din. siya ba? Di ba naidagan ki move on yung murag bitter kay ang pagbuwag ninyo? Or kana bitaw kay murag it's a different outcome. And that's rare nga dili siya masturyahan. But I think pero may nagakahitabo, dagan gabulag din magbalik. Pero dili siya kasturyahan no kay happy mo gud siya. Nganong dito magita mo makainumdum kita sa kanang sakit kay no, ano murag bad ending wa. Maybe kay gakuan, look into the bright side lang ko. So, That props. Tagsa. I mean, ang gakagat mga good nga stories karon nga headlines ka na moving on from something that's bad. That's why I move on. Is it really moving on from kanang gikan gid sa bad experience no to a good Thank you. experience Why cannot it be moving on from a good experience? from to a bad no but is it but is it laisa ang kuan I don't know unsa yung thoughts ni mo na Jan or Juan Wala, pagkadung na ba? Tuod ba? We are moving on man day gid gyapon from good experiences. And siguro sa uban pag miunog move on murag love life may mahunahunaan pero sa ako apod pag ingon nyo nga move on more on life man gud siya nga application bitaw nga murag we need to consider moving on in order to appreciate what's in the present and to be prepared bitaw sa umaabot. And speaking sa ingon nimo nga moving on from good experiences, ako pud gawnon ako ba? Unsa ka ba? Napod kay ako siguro pero murag siguro sa akong personality na lang pud nga pag humana ano bitaw? Unless madumduman or may mga memories may isgutan but di na siya dala-dala. Mura bitaw kung nakoy bag, wala to dito sa sulod. Kuha na lang siya, depende na lang siguro may magpalinumdum then maabot siya diya. And siguro kana may isgutan. But mo to pag good experiences unsa pod gyud ka ba? Siguro kani mga childhood nga kuan ako kung naman siguro ko yung mga kanang murag kung gusto bitaw nato balikan nga mga experiences kanang mga pagkabata nato ba kanang uban nato mga friends kay mga kita tagbata karon gana kay Panginoon yahayan ninyo ba mo yung mga problema manata bataa mo so internet may problema nila pag wa internet mo na problema Lahi po nila mga challenges ron ba? mga challenges Lahi ato lahi ila.
Matang, di ka na ta dito, naka-move on na ta from those nga mga kaagi, then nanata karon dire. And still, we're continuing napagyapon ta sa moving on process. Magdi na siya mawala. Di na mo undang. Yeah. Nakoy pangutana mga Bisaya. Naamoy mga na move on na nabalikan ninyo. Mga mas lami na noon, kinabalikan siya. Oh, that's a good question. Can be anything. Babae, lalaki, Babae gid pirmi ni trabaho. kang mo din, babae din siya pa mag- una. Amo ni connotation mo mag- din sa move on gud. Mo magimaligsan goodbye, especially for naigi mga demographics nga. Kana gid ang mo shoot sa ilaha. Or kung sa babae pa, lalaki. Kung sa LGBT pa, LGBT. Di ba? Sakto. So naamoy ka nang naka-move on na mo pero nabalik dahil mas lami the second time around or the third time around or the fourth time around. Ako siguro akong gi-share ko to ganing sa vlog before, katong travel vlog na ko na mo gisugdan ako na I think nang move on na tanay ko ato na di na ako mag-vlog, but after that muning balik kay ko na nahimong podcast. And I think the artistic side sa ako ang ganahan ko fine arts sa una. But wala man na yun, so naka-move on ako. Fine arts magid akong ang first choice sa college, but wala ko na huma. And then after that kanang wa naman, so naka-move on ako ato. But after all, sa karon nang gibuhat na ako karon magsigo gabog edit og graphics. So nabalik gihapon to. Wag kayo ko na nagihapon dito ang ato. So mo naka-move on ako sa una, nagibalikan gyapon ako karon. Na siya di halapita. Ginsay mo sunod. Ikaw Jan, ikaw Jan. Naidagan di mo amin. Ako'y mamili kini si Jun. Sa ako is kung if ever naka-move on ako sa kabutang, for example, experiences or relationship or mga challenges in life. Para na ako is bati naman siya balikan. Good. Kay imo naman to siyang let go sa imong life. Learn from it but don't go back to it. Muna siya kung just learn the experience, kung unsay na-learn nimo ato, kung unsay mga nakuha nimo ato na mga atong time. Then kung naka-move on na ka, is ay na dito baliki. Muna siya ako sa akong side lang sa akong side. Muna ako. I mean, it's a good thing not all the time we agree each other here, di ba? Na mo time nga mga disagreement din but it's a good thing na ni-mention kag inana na if inana ang imong side, then it's okay, di ba? I mean, we respect each other. Respect, man. Yes. Muna siya mo. Muna jud na ako mo ta akong idea of moving on. Good. Nice. Next. Ako na restaurant nga akong tuan nga ga-serve sila og duck. Chinese siya nga restaurant. Okay. Dami gikayo siya. Peking Dami gikayo siya Peking duck. Ano lami gikayo siya nga nahurot siya nga pergamay ra kayong serving. So nahurot na mo siya so nagbaso imiyaw gamay ra kayo pero lami kayo. So pila ito kadlaw nga mura nagsiho ko na nga sudan. Nga gawa kumaya ra kay adto So gibalikan ako mas lami pagid siya. So di ba? Balikan ako siya. Wala ko kamo po balikan ako siya. Mas lami siya. In short pat nabitin ka pat. Napuntrip ako. Pwede ba application gid siya ba? Next. Speaking of balik pud bay. Ako karon na ko nagana ibalik laag bitaw diya sa kanang kung karon si Pat kay kana bitaw nga Sky kadumdum pa ko sa una ba kay 2012 naapod ko sa Utah. Wala lang murag kadumdum ko sa feels bitaw diha nga bugnaw ang hangin din init din ang sky inana ka blue. Anyways, mo gid ang kuan. Mo gid diha. Nana gid na ako sa Utah sa una. Anyways, speaking of moving on nga kuan, akong naununaan bitaw nga which is very real good to me. Katong 2019 of December, I applied for nagsubmit ko resignation
nanagid ko na gusto na ko muhawa. And I've been thinking of it mga pila ka months pod, i-consider na nako kay akong prinsipyo lagi if kwarta na lang akong rason nga nung nagpabilin ko mas maayong mohawa. So I decided listening from my advisors, mga friends o akong pag-ampo pod, decided ko maghawa and approved tanan, napirmahan na tanan, and end na ako nga duty is January 3 mo nata to of 2020. But nice something happened na during that day, gitalk pagyapon ko sa mga kauban na why not consider daw magstay. So, and very surprising siya to me wherein naka-move on ako actually. Sa wa pa lang niabot ang New Year, akong huna-huna is nakaset na gyud siya nga kuan. Di na ko teacher, di na ako connected ani school. Ambot lang excited na kay ko even though ako kabalo ako paingon. Naka-move on na ako na akong mga files wala na diha. And then moto ang nahitabo is I was offered to apply leave without pay. And to make the story short, I grabbed it. Pero taas-taas to nga pagunaw na gyapon even if one day ko to na. I grabbed it, 2 months leave, and then when I came back, I was more excited and na-appreciate na ako ang rest nga ako experience. So the long story there, ako nang makuan katubit akong gi-guest nga Deep Talks nga podcast, ako nang gi-share po dito. Yeah. And mo nang na-appreciate karon pagabalik na ako, I'm even more excited. So Ay, when imbis to mo gawas? naka-move on ako. I don't know. This week siguro to mo gawas. Live ba do somewhere? Wala, TikTok, no? ang core mi nag-record ato. Tat sa mukha bangan pa dito nato dai. Bago pa pud to nga podcaster. Lagi kita Tayo ko na marag last month sila nag-start. Nice. Bisaya Mo ko sila ba? Dili. O kailag yato. Basta taga Manila daw. Papel din. Tagalog man to. Tinagalog ta. Tagalog. Gigo ganiya gani. Tagalog podcast. Taga mo namin ang uwin gabi. Di matabang akong Tagalog. Sorry. Lord. Lagi. Mag-listen to may pag in English na lang, no? Yeah. English daw parang. Yeah, lang. Wait, in English daw. Hanggat na sa... Ay, kailan salig taga-US, oh. Lagi. So, anad ka din ha? Ako ba na ako kuan nga higit ko pa alkansi gusto ko mag-share. Sige, go. Ako last na ako actually mag-move on pa ko. Kamulo pa ko move on sa ako ang experience dili. Marag wild ride kayo 8 years dili. And mag-transition na po ko balik diha. And I don't know ba, basing siguro tungod nabiyaan ko sa eroplano, tungod siguro kay di pa ko ka-move on. Sa man yun, mag-unconsciously. Di ba? Like, unsa to sign to siya? Base, like, no? Wala na ko kasabot gaya to. Like, unsa man, muli ko, daily. Pero actually, made up na ako mind, nabiyaan lang gig ko. So, kato, like, ba pa na ako i-consider ang fact yung mag-move on ko ani. Siguro ayha pa siya modulot pag naana di ko sa Pilipinas. Kana bitang starting over. Pero this is definitely one place nga gusto na ako balikan. But dili na as trabahante. Turista na. Mas lag na lang. Kasi negosyante na ka din ha. Or maghimog na lag content ba mag-vlog bitaw. Welcome to my guys. Na ako sa Dubai. Ana din bitaw. Welcome to my guys. I don't know. Wala ka balo, di ba? Like, hi vlog, welcome to my guys. Pero ako gid ang number 1 nga tao ba nga dali ra gid mag-move on sa usa ka butang. Like, I want to close the doors. Like, once magkuan ako maka-decide na ko, dili na ta kabalikan. Taas bi ko ako pa nga tao ang garboso jigay ko. Like, I say that a lot sa huge upside nga grabe ka taas akong ego. Like, I have that pride, di ba? Dayon di man jud ko mobalik sa mga butang maglabaw na ng mga tao nga nakabikil sa ako. Like di ko wala koy abilidad nga mo pasaylo og tao sa una bay. Grabe ko mo
And actually nadyo ko gipangigana nga tao diri. Like Oh? wa iba mark siguro wa man ako sa patya pero ang level ba marag you would compare it to that kung gira pa Cold War, War ba? Ay wala ginawa sila pang tinguga. Dayon gikup to na ako until after a year same lang gyapon ako mindset. Wala po ka move on sa akong kalagot aning mga tawhana bitaw. And nawala gid. Pero it took kindness and compassion from their side. Dili ako kay remember garboso kay ko, di ko basay og tao kamoy bigil kita, limtanay kita. Pero sila, I appreciate ilang gibuhat kay sila ang nag-reach out sa ako. Na-touch kay ko bay. Dito din ako nabawaan nga lami man day kaayo makigbalik. What do you do? As in like marako ka nang gipasaylos Ginoo bitaw, marako gi-absolve sa akong mga sala. Marako ka nang naa sa death row bitaw. Then nagpasaylos ako gana ang feeling. Sila pa ang nag-reach out imbis ako tay naibigil. Anyway, naamot ako experience nga second time around. And I'd made my peace with some people. Mas nindot ang feeling. Nandito guest ba napay si Miss Po. Hi, Miss Po. Hi, Ma'am Po. Welcome back. Welcome again. Lagyan na Medyo grabing ulan diya, bundak ulan. Yeah, kasi tayo good. Wow. So, Hi, Ma'am. Hi, uy, nanagi camera si Ma'am. Hi. At least nakikita na gid mo. mag-review na ako identity. kana. Si June na lang, wala pa na siya mo reveal sa iyahang sa iyahang tawag na. But pwede ba gid kay na? Wala gid problema. Next time. Basig mo next time. Next time. No. Let ako mag-pass. It takes courage by dili lalim by. So, Pwede na to. Yeah. Pwede nimo ay sige. Sorry Pwede na to ipahabol si Ma'am Po sa atong mga kuan ganiya. Naba siya butang wala ka move onan. Yeah, sige go. Sige, ma'am, sige. topic na mo kay nabay mga putang nga wala ni mo na move on pero lamit kay balikan. No? Oh, Ganyan word lang yun. tara ma'am. Di ba Naka-relationship sa una ma'am, trabaho ma'am, unsa ba? Di ba ko pa Kami na on spot na. balikan? Di ko mabalikan, di ba, kung magpaka-move on. So, na-stuck pa ka din na. Di ba? Bitaw. Kung wala pa kang... Siguro sa ako, ang di na ko ma-move on kay nai-habit or sa kabutang ang mag-design siya walaon. Tried to stop, pero mag-lisod siya. What I'm talking about is drinking with friends. Kana siya. Okay. No. Lisod siya walaon kay murag it's something ma-enjoy magud ko. Bisag kabalo ko nga dili siya dapat kay kanang for health reasons ba, pero kalisod ko putol sa iya. So di ko paka-move on apart. And I think I would not want to move on from it. Oo. Ma'am, pasalamat ko si mo nga nagpagawas ka na dili lalim pagawas sa gibati. Promise. Yes, dili. Lang garbuso gigayo digid magpagawas. Promise. Pero props. Salamat. And if it makes you happy, ngano mo move on pa mo? Diba? It makes you happy. Well, good point. Lagi ba? Sorry, moving on is a choice, di ba? Weird. Yeah. Pero ano magud siya? I mean, it's something that it's something like it's a habit that I should cut. Okay, na magud reason niya. Dili ko dapat magpadayon pero dili pa tayo na move on. I tried stopping it. I was like successful for a year, pero after that,
gibalikan yapon ako siya. Kuan hard kasi tawag na hard habit to break. I mean, naman gitu mga Hard habits don't break. Dili Also. ma-break. I think hinay mong audio kuan mic. Hello, usap mong gugumor, namo gani filtering daw more daw gyapon ni this. Ay dili man. Okay man. Dili man. Anyway, okay ba? Mas nihinay. Hinay mong audio. Katong Ay, abi na Yeah, ako kastorya ko dere. Nanam day kay Mike. Yeah. Kasi tawagan ni like ay na tinud yun na yung mga habits nga grabe di yun ma-break ang but na lang yun. I mean, dagan yung mga habits nga ako rin nakabalo nga. As in. Pero kung gusto mo makabalon sa kong habits, i-plug na ko ang Discord na mga channel diri dito makabalo mo tanan. Nami may Discord channel nga pwede ka makapagawas sa dami Discord chat. Kung ako i-plug guys, kaniyang Discord channel. Kung gusto mo pagawasin yung gibati, gusto mo mag-engage ka ng mga awkward yung mga conversations, na dito tanan, no judgments, no bar held. Murag, pwede mo pagawasin yung gipambati dito. Okay, mura to kong plug. Daganday ko bad habits na ato. Yes. Gihimong Twitter. This is actually kani ba natong ko ano? Mo man siya kanang talk therapy, di ba? Kani siyang ato ang gibuhat na to. Mo man siya, I mean, basta nakaka-istorya mo ginani mo siya therapy pud sa to na makapagawas og mga gibati na ako, di ba? So, it's a good thing also kani nga podcast. And I think katong gisulti ni Ma'am po na about moving on nga. I think moving on is a choice good, no? So tan-aw nimo na bahala to naglisod ka pero malipayon ka naganahan lagi pong kaning nga feeling na naglisod ka. I think dili ga, no, di ba? Kung ganahan man day ka ana na feeling na kana ganing naapa nimo ang kuan sa imong heart. Well, dili man kailangan move on, di ba? I think moving on is a choice gyapon. So, yeah. Pero I think kasabot ko kang mismo nga iyang story kay ma-relate na ko sa ako ana sa akong kinabuhi kay mura sa sigarilyo nga naka-move on ako sa sigarilyo naka-quit na kong UC for 4 months. Pero sure ko kung balikan ako lami gid kaayo siya. Pero dili True. kung balik. Makaingon di ko, yes, lami gid siya balikan pat. Kay nasty mean, habit or so yes. abot lang. Abot Yeah. lang medyo touchy man. Murag kasabot ko gamay dili lang nato kay masud. Well, exactly, kana gid siya. Oh. Bago pa kay kong mata. So, Ikaw June, na kay kuan June? Na kay mga habits June nga gusto niyo move onan or gusto I-move niyo onan, balikan. Or na kay share like kang Miss Po nga kuan? Wala kayo ay more like to, di ba, as I've said ganina, maragig ba sa something na ako na siyang namubunan or nakalimutan, marag din na ko ganahan balikan. It's like marag para na ako, it's just like a memory na lang para na ako. I-treasure na lang na ako ang memory, pero di na dyan ako balikan siya. It's because I've already decided na to move on. Just like what you said, moving on is a choice. So, why do you want to go back to something that you've already made a decision na mag-move on ka? Ito. So, you're just lying your murang gila di mo ko galingon. Nag-move on ka pero balikan nimo. What's it for you? Kasi makuha nimo nag-move on na gyud ka. Kananan pug ka maka-experience ato. Muna akong idea sa akong muna akong ideology about moving on. June, pwede ta ka ribatan. Dito. Okay lang. Ang ako lang yung take ato, yes, like I lived that life. I lived your life. As in cut ties, burn bridges. Kulang na lang burn the whole flat, burn the people. Like yeah, it got to that point. So, ang feeling I don't know, lahi man siguro tag context kay siguro may basing work na imuha or relationship na imuha or friends na imuha, community na imuha. Ako kay daghan man nga tao who are very close to me. As in, kulang na lang nga sunugon ako sila. And they didn't deserve that kay ako kay maramog buwang-buwang sa una.
But I got to a point nga I wanted to move on and cut my ties to these people. Mm. But the minute nga, kaya na nung makikhalubilo pa man ko nila, di ba? Di man gyapon ko happy nila. Gatoy-toy na sa una. Like, yawa, di na ko ninyo. Move on ako. Once nga ni kuan sila balik sa ako, nag-reach out lang sila. That's what it took just to reach out. And that feeling, nibalik siya. Like, nibalik akong salig, nibalik kog pagkatao. I mean, as in, himod ko kanang halimaw sa kung una. Like, I was ready. I was ready to burn these people, like, seriously. And, kato, like, I think sa imo it was like that. Nang ko i-add sa imong gingon. No. I think ang imong nga word na kini forgive ka sila. Dili man nga sila ang nido sa imo, ikaw ni forgive sila. Really? Forgiveness na. I think First, so. kay wala mo sila gibuhat ba? Pila kay wala mo sila gibuhat ba nga deserve that. I nag-resent ko sa ila ha. And I wanted to move on. Bitaw. Who was at fault there? Naisala na. Makarelate to sa imo. Makarelate to sa imo na part. Kay like this one is work related man. I also wanted to cut ties with some people. Pero came to a point na katong gi-mention bitaw nga ma-forgive nimo sila. It's because necessary siya. Kay you have to work with them anyway, so napugos ka, ma'am. Dili man siya pugos, pero I had to work it out with myself. Kanang murag ako na lang ba kanang ni-giveaway na lang ko. Go beyond, nag-transcend lugar ko sa akong mga ipangbati at mga time. Pero pareha gyapon to sa imong giingon, Mike, nga I wanted to burn them to hell. Feeling mutual goodbye, promise. Like, I get like that. I think kanabod na ako no need at some point no need to forgive them, no, just ignore them. It's easy, di ba? And move on ka gigana ba? I did that. Like, yeah, na times mo ako. Katong na ako sa barko, naapo ko yung mga challenges ng na ako sa cruise ship. And then dito na ako na realize man na keep your own interest and don't care the rest. Maginana nga ako na I just keep my own interest and okay, anyway, kung akong interest matulog ko na akong kwarta or akong friends, a circle of friends, but outside of that, I don't care na. Kung ikaw, if you're a person outside of my circle, then okay, live your own life, I live my own life. That's it. But by the time na nana ka sa akong circle, meaning you're involved na sa akong life, then that's the time I get involved sa imo ha. So maybe di na isod na siguro ang ato ang emotional attachment sa usa-usa. Pwede, di ba? So by the time na makaingon ko na I just ignore people then or I ignore these things, okay, muna yung panahon na I move on. Di ba? It's easy man when to ignore people if they're outside your circle, but if they happen to be within your circle, that's so difficult. So it's up to you. Ikaw na, I think ikaw na lang po yung mo choice if you really put them into your circle. Kung ibutang bugin mo na siya sa imong circle. But if not, then it's okay, di ba? Namang giuban nga bisan to katabaho na nimo, you just work with each other. You don't need to like each other, di ba? You just work with each other. It's simple, di ba? Pwede na naman siya nana. But that's not the healthy way. It's better ganyan na agad may good work relationship, di ba? But if kana lang po for survival or that's comfortable sa imuha ni nana, then di ba? Ang ubang tao comfortable. Ako na times na inana akong situation nga, okay, we don't need to like with each other, just work with each other. Daog, di ba? And after that one, humana na to akong trabaho, di ba? Then ulit something ano. So I think that's also one thing. Naka-move on lugar ka when like working with these people. Sige, to lang. Yeah, naka-move on siguro ano. Yeah. Sa tapat? Nice saying si Marcos Aurelius nga, be tolerant with others and strict with yourself. So, ito, na siya ng Stoic philosophy. I think it's more about for you to feel good, murag dapat imong unahon, imong galingon. So,
Murag, Yeah. kung sa'y buhaton sa uban, just be tolerant with themselves. Basta ikaw, okay ka, just focus Mhm. more sa imong kaugalingon. Isa sa ubang Yeah. tao. Kaya mo gina makaapekto gid sa tuwa sa kinabuhi ka ng mga tao. Bitan na to, ko nang di na to makontrol niya muna ang atuang Mm. kanang atimanon bitaw nga di ba lisod man tag control ani nila ginaman is like kaugalingon to. So be tolerant with others and strict with yourself. Pinakuan lang bitaw, pinazen like lang. Pinastoicism. Hindi. Kung bitaw na Kaya akong kung gibuhat, gusto ko dili. Pat? Gitolerate na ako sila, wala na ako sila pakialam pero I just felt nga kailangan siya closure ba or Bitaw. and they gave me that and mas peaceful na akong kinabuhi karon nga wala na ko'y kaaway. Yeah. Nice. And speaking So, of sa imo, inana, Pod, no? Mick, napo ko ingon sa imo. Sige. Napoy gingon si Marcus Aurelius nga ego is the enemy. So, Kaayo ba as mon in gaawas akong ego ba, promise. Agree kayo na, agree kayo. maka-hurt sa imo kundi imong kaugalingon mas maka-hurt sa lang. Mas tagpuro. Salamat ba. I need kanang munang sigug abang nila kuan. I don't know kamo guys ga-follow mo ni mga stoicism diya Marcus Aurelius. Kailangan ko na psychic just to keep me in check or mga tao lang sama nila. Nice one. Mga consistent kayong post sa kanang sa FB makita ko maka-realize din ka ba lagi ba more we always need to keep ourselves in check. Yes. Balik sa moving on ba? Wala naman ka move on atong kuan eh. So yeah, like Look mo gito Marcus Aurelius mo na quote wag good. Oy. Other than ka ng mga tao nga wala ta ka move on by or mga bagay nga wala mo ka move on. Like why do we have to move on? Is that a process? Kailangan ta mo agi ana. It's because dynamic man ang kinabuhi. So kailangan kita fluid siguro for para sa ako no. We could not afford to get stuck in one point sa atong kinabuhi. We need to grow. So kailangan ito mag-move on. Like sa pandemic lugar karon, it permanently lang ta mahadlok ta kay may virus and all. So the community will not grow. Dili ta maka-move on. So para sa ako, moving on is important. Yes. Agree jud ko na jud. Yeah. Kay you will discover more about yourself unsay imong ganahan sa kinabuhi, unsay imong dream. Kung ma-stuck lang ka sa di ka realize kung ma-stuck lang ka sa kabutang sa imong comfort zone. So you need to be constant in moving on for you to find yourself what you really want in life. So even though na para nimo okay na ka, okay na siyang butang but sakto ng what we call this si right term naglive ko sa term. It's like for me need you ka mag-move on in order for you to really see kung unsa jud ka. Okay, just share us all the memories na imong na-learn about an experience or life events. Also kung unsa man ganito, then just move on, then learn from it. I think for words para sa imo self-actualization siguro mo gusto ingon. I'm not sure. Pero may ako nakita sa imong ingon. More siya somewhat ingana na in order for you to really kung unsa man jud akong gusto more move on lang ako lang sa taon so you should move on from point A to point B to point C until you find the right time na adre mo na jud yung sakto para mo na sawa. Also, napo ko i-add ana kuan. Kung unsa man experiences nga mura but they're just lessons nga gaabot sa tuwa. Kung dili ka move on sa ila, dili nimo ma-learn. Dili ka move on sa mga lessons or experiences unless ma-learn nimo ang lesson ay na din ka maka-move on. So mura siya it's a growing
process would siya sa imo spirit personally nga murag ma-learn nimo ning lesson nga move on na ka. So, importante nga move on na ka. But lang kung saktan ka. Okay. One? Na kay mga thoughts din na one, wag hilom kay kana skilled da. Wala na, mag-drop na pa rin sa Nakay- bomba ba? Gugma The na one yan. bomb. Kuan eh. Sa ngalan nga ang oras, ang panahon gadagan, ang kalibutan gadagan, kita pod nga involved ani, naata ani. Kinahanglan pod gyapon ta nga move kay kung maulahi ta mo nang kaka-depress ta. Kung unhan pod nato, kaka-anxious ta. Dapat sabay lang yun ta. And kung ahang dagan padulong dito sabta kay naman ta diri gisud pod og di ta mo sabay, di ba? Yeah. Sayang ang panahon kung magpaulahi dayon. Sayang pod ang karon kung maguna. Kana lang. Enjoy, Good enjoy point. lugar. Enjoy lugar moment. Yes. Yeah. Nice. Power of now, lugar. Seize the day tayo, seize the day. I think in contrary sa mga points ganina, no, I think you don't need to move on. Katong gisulti na ako ganina na you don't need to move on if you're enjoying the life na inana, no? And if you like the pain, then no need, di ba? But as long as there is a better kanang benefits sa imo ha. No, na good benefits sa imo ha sa inana. Anay uban na kung di lang ko ganahan move on, naganahan ako ani nga pain, then no need, di ba? But if walay makawa po na dili pa ng benefit, then maybe it's time for you to move on. Maybe someone will also kanang tap you ba na uy kailangan na ka move on ana subba na dili na maipas imo ha. But yeah, I think katong gipang sulti niyo ganina na mo na ka na that's for the growth. I think that's really the essential po sa moving on na kailangan dito move on. Then, lahi man po tag-pacing, di ba? Sa pag-move Yes. on. Yes. Yeah. True. And Kanang Ikaw, moving Mick. on bay, grabe na siya kalisod siya para sa ko. Like, it's a very tough process para sa ko kay To move on. dili ko maka I don't know, nasir ko something sa ko like dili ko ka let go og mga butang nga kadali. But I'm self-aware, aware ko, I acknowledge these feelings. And siguro kay tungod kay acknowledge ko mabutang na akong kagalingon sa lugar. But it's a constant battle within myself na makamu pop up gid siya sa kung ano na di gid siya mawala. Like I have to acknowledge that. And siguro sakto gito being in the now, like what you said, one be in the present, be lost in your process, be lost in whatever you're doing, in your job, yung passion. So way for you to move on na lang po siguro. But still, at the end of the day, magpakapoy na lang gid siguro ka until nga di na mo mabatian, no? I remember when I moved on from smoking cigarettes before college pa ko. Adik ng ko. What I had to do for that kay magpakabusog ko sa panihapon. Then itulog na ko Okay, you diretso. see. Di ko So, di kayo na I always conditioned myself like manigarilyo. Kuan ko, di may ko heavy smoker pero kailangan di ko compulsive smoker ko like kailangan ko makalima ka stick, 7 ka stick. Goods na ko na. Then no, di ba? Giabot na sa point pat nga 1 stick na lang ko a day. Kaya na kuan gyud ko grabe ako motivation maundangan jud ko ni. At the end, then kuan gyud ako bay ang last stick gid ang pinakalisod kanang panihapon. Di man ko ka move on like lami magigayo murag mo na ang pinak-highlight sa kundi Hindi mo siya ritual para sa imo na gid ritual excited ako mados tindahan yo sa stick lang kay diya ra magid ta alasapon ginako every puff day pero pag after ana I feel like shit. Marag saya nga sa akong gihaguan throughout the day, akong gipugnan na akong kugingan. Pero yun sa no pag move on na to, ani na lang tayo. Nako i-add. Sige. Nalang ko i-add gadget lang kayo. Ako, pag quit na ko sa UC, bulo ka sa una, ay reward ng galingon, usa ka stick. I mean, yes.
Igana man gyapon Kayo sa mga sayo. mga rehab ba like it's Mm. it's incremental gradual changes that help them get through it. Like that's how I got through Yeah. my addiction sa nicotine. Incremental gradual changes like from 7 to 5 to 3 to 2 until usa until giilad-ilad na akong self nga pagumanan pa niya hapon mulaos ko sa tindahan pero wala na gilaos ako sa katri kadukaon biya ka magpakabusog gugubay tulo ka rice para duka batik duka ba pag splack eh. That's how I moved on. I fell in love with that process. You know, like tell me ba kanang unsa inyong mga coping mechanism sa moving on? Like was there a specific routine yung gibuhat para to aid you in moving on para nakatabang sa inyong pag-move on? May mga specific nga butang inyong pambutang buhat. Maka-benefit atong listeners ba sa mga buhat nila. Igato yung buhat, no? Na yung mga listeners po din na mo comment no. Kana siya na question. I think that's really a good question sa tanan, no? Maybe ganahan to sila mo comment. And I don't know. Ikaw like for you ba unsa imong gibuhat? Like ako ta kay put on the spot. I know you I know some bits of you. So I know you went through an experience kay alcoholic ka sa una. Alcoholic, yes. It's okay if I drop it. Nasa reflection. Yeah, okay lang. Move na una na. Naingon na nako. So yeah, okay lang. Unsa imong gibuhat adto bay? I know like move on ka to pero unsa imong gipambuhat adto nga mga specific nga butang? Did you journal? Did you vlog about it? Did you unsa man? Ang ako lang ato is I think I'm really good in quitting things as long as dili na ako maka-benefit sa kuha. So una nagsigarilyo sa ko for 3 years and then after that na-quit gyud na ako. Then sige ko kuha na even soft drinks. Pagingon ako na I decided na dili na ako mag soft drinks. Wala dili na ko maginom soft drinks. So kato lang sa katong alcohol medyo naglisod lang gyud ko ato is because of kanang peers ba, no? Sa una magsikog inom napa ko sa barko 10 o'clock sa buntag, gainom na ko until na ko sa gabi. So, gainom na ko. Di lang beer or kuhan. Katong yung mga spirits. But ang katong challenge ginako na tungod magud sa ako ang nature of work nga nako sa club or nako sa inana na industry, sa food industry. So, naagid ang inom o naanang mga lights. So, naagid ko nga atmosphere ba nga ting-inom na gining mga panahon na. Usahay during duty sa usahay na mga hagad nimo mga guest nimo na inom din usay maka-shot ka no. But ang ako lang personality ning gid ato na if kanang kupanguskan ginako kung kumbaga kontrahon ginako gikontra ginako ko galingon just to quit that one. Para lang gyud and naabot gid sa point na pag-transfer nako sa other kanang industry. Dito na nako nahinahinay gid kuan. Dito na nako nahinahinay karon wala na ko sa industry. Wala na kayo sa industry sa hospitality. And dito na ko na wala gyud. Napakaingon ko nga di na ako gyud need. Then ako need ang. So when night terms when sa amo ang nasi technical terms sa mo ang craft ana. Tawagan na kay environment manipulation like palayo gyud ka or i-eliminate nimo ang mga those stimulus nga that reinforce that behavior. So ang environment powerful kay environment gud mo gina yung kuan pero naabot gud sa una magud kay ang namagud mo inom gyapon ko dili na gani kana ganing need na gid nako na may ko dili pa sa una na may pag once mo inom ko makingon ko ba kung di ko kainom asa mo alcohol ba di ba mo ko addict jig ko sa alcohol ba na pila gud na ka years na ko inana nag-expect ko na ko kuan about sa liver something no but good thing wala. So, good thing wala pa. Muna dito na ko nakingon na di na angay. So, muna ang akong process agad dato is gi-kontra na akong hugalingon, be strong with my kanang decision and back to the basic na katong gi-quit na ko ang smoking. Dito na ako gikuan na I need to be strong sa akong kuan decision. So, muna. And ito pong environment kasi Owen, mind over matter gidwen ba? Nakaton ako balibad og amigo. And sige na sila, even karon mga sila, uy, ano saan naman ito magkuhan? I don't know, for sure, naminaw na sila na ako karon siguro. And then sige na sila pangwan ako na, ano saan naman ito mag-abot? And mawana na ako, kay kabalo man dyan ko na kung mag-abot, may mag-inom gid may. So, I learned to say no gid. Diba na kung barkadista ka wen no? Isod kay balibad.
Basta Barkadista ba jud ko. mo lagi. So, muna siya. Ano. So, Ang palibad lang gid ba? Sa lagi, bibon na gid kayo, murag bisog kay balibaran. lagi. Ano. Yeah, muna siyang akong kuanan ang akong process. So, yeah. Anybody nga kinsay kuan? Ikaw, Miss Yeah. Miss Po? Other Or- strategies out there nga inyo masuggest sa ato ang listeners ko. So far sa ako kay I tried reading self-help books kana makatabang siya, makaboost siya ba to strengthen good your willpower. Kailangan mo ta ma-remind permanently. And I keep myself busy para stay away from the things I need to avoid. Ano lang siya. Usay, music can help para sa ako. Pangkot lang sa inyo. Yeah, so nice. Good thing na ni-mention bitaw ko anang libro, ma'am, no, na dako kay power, no. Daghang kay mga tao nga mawag nakalimtan yung libro na unsa gid ka powerful ang libro. Kana mga self-help book, no. Siguro daghan na kay na ang attention nila na nasa mga video, YouTube, something, no, but wala gid sila kakuha na powerful jud kay libro gyapon until karon, no. Powerful gyapon. So katong mga tao gyapon na sakto to si Miss Po na one of the strategies you good basa gid mo libro. As in dako kayong gamit. When what if sa mga tao nga di ka nagbasa og libro? Pwede sila Oh, maminaw og Di ka balong Bisaya Podcast PH. Finish na may sa podcast. But ang ako lang, start with one word. Start with one word. Then two words, one sentence, two sentence, one paragraph until such time maabot kina siya. And especially interesting kay ang libro, it start with one word. Then That's nice. mahabit na din. Ako, audiobook akong gapawin na. Kanya, It's convenient. base sa inyo ni Miss Po, diya po ko diya na ko na-discover ni mga mga philosophy, Marcus Aurelius, mga Eckhart Tolle, mga kuan kitungod kay kinahanglan ko ma-move on sa akong kaugalingon sa so nag-help ko by kuan ni mga self-help books like Ego's The Enemy or kaning mga so mga ito, Obstacles the Way. Obstacle is the way. Life of the story. Wala nakatabang sa move on. Ryan Holiday so Nice. pero ako Nice napo ko'y one. bad habit nga ni move on ko kinabuhi gibuhat it. So kuan ko suki ko musuyop sa una. Ano yan? Yeah, okay lang. Kadistay kay ko sa una sa nga. Kaya klase nga barkada nga nagsuki manuyi pero suki mo chabu suki mo kanang kapag kaila sa mga 15 big players sa Cagayan bitaw. So ako gyud na kayo nangyabot gyud sa point nga murag ako na lang usab bitaw nga session anak ko di naman ni maayo nga. So gilak na akong kaugalingon sa akong kwarto ug gi-off na ko akong phone. Kita na mo train spotting. Nay scene dato nga gi-rehab niyang kaugalingon, gilak niyang kaugalingon, nagdala siya dilata, dala siya tubig. Nanin tong bata bitaw kamot kita na mo train. Nag-withdrawal ka dito, Pat. Nag-withdrawal ko na ito, kurog na ako. Usagig ka week ba, gitawag to na ako nga White August, kay mo ito nga month, nga kusog, kay nga, pero pero na-adin ko sa, ananin ko, di na ni Mayo ba, mabuhang ko ani, so, gilak na akong galingon, di na puno sa ka-week, di nagsugod gito sa ka-week. Manin to, nga murag tuloy-tuloy na dayon. It just maybe sa ako ang points it starts with a good decision. Yes, kana yes. Okay na siya. Kung na kay goal and decision, yes. Padayon na nainda ni mo bitaw. So na. So salamat sa napakoy pakison ko kadi. Agree jud ko na tol na dapat jud na imo yung nunaon kung unsa man gani ang unsa pay makuha nimo ani. For example, bad vices o man na ka sa happy moment pero nindot ba siya after? Nindot ba ang outcome ani niya? Ways of moving on is thinking about, para na ako is thinking kung unsay ka karon o unsay may tabo nimo if move on ka. For example, like saya. So it's a good thing. Murag imo siyang gibiyaan kay para to make yourself better.
agree ko aton dayon na you should think for yourself first para maka-move on ka. Kay kung if ever magsige kag think sa nakapalibot nimo, di maka-move on kay mula ito, mga barkada, mga invite nimo na, uy, inom ta, na mag-think ka nila na malain niya sila, kumudi ko. Kanya, di na niya ako anang updated sa mga hangouts na mo. Basin niya, FOMO. wala na kanyo. Fear of missing out. Miss, Yes. ba? Sa chika. Mabi nang sakit Mo, sa ano kayo? barkada, eh. Mulang basin niya, mga laag sila niya, man kay, nasla yung mga good memories, di na ako karelate, mag-uban mi kay, mura na ako outcast. Pero, mura di ba, mura nga na, mura kag, apil ba ko, barkada ba ko ni nila? Pero, kung mo na una, karon naman siya na time, karon na ni na enjoyable, pero what if on the long run, sakto pa ba akong gibuhat? Sakto ba ni siya? Unda may benefits na ko ani sa in the near future. So, muna siyang start, dira na mag-start imo na i-condition imong mind na dapat mo nimong goal, set a goal. Muna akong one ways of moving on din. I set din imong goal nimo kung unsay imong dapat buhaton. Then mo lagi na may saying na what your mind can conceive, your body can achieve, di ba? Murag mga na man siya, murag law of attraction lang nimo na maka-move on lagi ko. Bahala na sila, makakita ako new friends na I know na left behind ko nila, but I know para ni sa better me. Yeah. And it feels much better pag to do that than tapatulan to ng mga Possible din ang self-rehab, no? Listening to you. Self-rehab is possible. Pero it may not work with some people. Kasi kailangan nilang tabang sa uban po. So I think makamove on po ka kung ang mga tao nga nagpalibot sa imo mutabang po na po'y uban mo inanan support system. Yes, kana. Sakto. Ayo, kay community will always have a great impact on yourself, man. So sometimes na ako raman ta. So nadyo mga sakit na di na to kaya mag-inusara. So need you tag help sa lain. Yeah. Agree. Anyone? One? Nice one. Pakandam na this nice one, no? The one bomb. Kan, ako ro pong style gid kay checking the realities first. If talking about something imong gina-consider nga i-move on or dili, check the realities, unsa siya, and then common lang, pros and cons, namang gyud na siya. Kung kani, unsay may tabo, kung kana, unsay may tabo. And pili din ka, ay mong ganahan. Kauyon ba kani? Kung kauyon ka, edi go. If dili. Then, mas dali manggudayon, ipadayon, bisan pa og tempting kayang iyaha bitawng kuan yang dating ana, pero kung kabalo na gyud bitaw ring kaapaingon, sometimes you don't care naman dayon, and then napod ko ning prinsipyo nga manglabay ra man ang tanan. Siguro for that moment lisod ka, pero based on experiences sa mga tanan pangitabo, manglabay ra gyud sag kamatayon malimtan, sag ang imuhang success malimtan, di ba? So how much more if kana di na siya maayo para sa imo, then I'm sure di gid nga malimtan totally, but wala out of your sight and out of your system. Puhon salig lang kay connect po na to kang June nga set po din kang kapaingon goal. Do dili ko inana sa una nga nagi goal, but karon ako na incorporate, check po nimo ato imong gusto paingnan, and then kung unsa na imong gusto i-move on or dili, ato i-assess if leading ba na siya dito nga destination. Kay if dili, then you decide nga di na lang day ka dito. Mura po na ang siguro practical nga ako ang pamaagi para dali ra gyud mo move on. Ikuan ka na one kay naka-mention ka na one time about the destination transportation and something, kana it's a good kuan gina siya, katong strategy nimo one time nakalimot ng ko atong usa
Basi ganahan ka mag-explain sa katong mga viewers nito. Okay. Sa tong isa? Location, transportation, Location. and destination. Yes, So kana first, kana. I look for the destination. Ako gusto paingon. And Uh-huh. then, in order to arrive at the destination, I need to first know ako, which is my location. Kay kasagara sa atua is puro lang ta destination, goals, mga unsay visions kana. nato, but di nato ginalantaw tagagikan. Kay di beta pare-pareha tanan o gigikanan. So, di na nato mabalan unsa atong transportation. Kay possibly gikan ka diha, gikan ko diri, gikan siya didto, pero same tag destination. And bisan pag same tag destination, di na nato maingon nga lahi gid tag transportation. Kay lahi man tag gigikanan. Ingon pa ni Stephen Covey, di ba? Begin with the end in mind. Pero sumpayan po nato. Make sure that you know where you are. Kay need man nato i-consider. Nisod po kay tama na ta visions. O po nato i-assess ang real situation. Kumoto kong one concept na location, transportation, destination. Yeah. I think na-discuss na nimo last episode. Mula na siya, I think that's really fit for this episode sa about moving on. Yeah. That's it. And pero sabi din ko ano, I remember the boy or I remember the girl but I don't remember the feeling. Kana pong inana gani na kuan nila. Kana inana na kanta. Diba? So usahay magud kung once mahinumduman, okay, naka-move on na kapag once mahinumdum ka ba? Wala nga Do you remember the feeling or do you remember the person, 'di ba? Is it mubalik pa paghapon dinha na sa nang pangutana, 'di ba? Okay, fine, naka-move on na ka. Is it naka-move on na ba? Sigurado ba gyud naka-move on? Diba? So, kana po ng question, 'di ba? How do you assess yourself like if naka-move on na bigig ka? Kanang okay lang, kanang wag play na lang ba? Wag wala lang kaya ang opposite of kanang opposite of hate is not really or opposite of love is not hate, diba? It's just kanang wala nagig ka emotion sa usa ka butang. Indifference, no? Yeah, diba? Mo gani siya. So mo gula na jud. So having move on is indifference. I guess so. Kanang hindi na siya maka-affect. Indifferent ka sa situation or sa tao. You have moved on from. Yeah. Kada itong pangmuan, no, kay, sorry, when Sige go. Okay. Katong pangmuan ba, kay, context yun dapat, di ba, kay, you have to set achievable goals, mong good. Kay, lahi man tag, kanang, when we set goals, lahi ang sa isa kataw, like sa isa kataw. So, mali importante siya. Kay, we have to be forgiving of ourselves food when we set goals. Kay, usay, masayot man ta. Kay, katong, naka-move on na ka, pero nakabalik na sad ka. So, ano lang, pacing lang yun. Mo kagalingon na pace and be patient with your progress. Yeah. Nice one. Nice Miss Pon. Nice one. Napo ko idugang di atong katong with the end in mind. There's also this thing ako lang gi-adapt pod sa tanan ako learnings. And you can also check it out sa Discord, the Disconnected Discord group. Hashtag reverse engineering. So, like, apil-apil ani diri Mike, wala pa. apil-apil ni si Mambo ladto kami re ga ribat-ribat dadto storya. So like beginning with the end in mind, like dugay giguna siya na realize kinabuhi. Then once I start seeing it nga lagi ba, like how do I want to be remembered, or how do I want unsa kung gusto nga outcome. More gyud ko set of goals, and because of that it affects your behavior all throughout. Like again, naman gyud mga hurdles, naman gyud mga bumps, pero with the end in mind, mas conscious ka sa imong mga decisions. I mean, you can't control everything, pero you can control how you react. And I think with that, having the end in mind, like gamit kay siya sa pag-move on. Kay instead nga, like for example, like if I was thinking like that before, wala mo ko ganoon na kung unsa, what's it like to be in their shoes, unsa ilang ginahon na. Ako lang.
sakit na kaya akong buot. I need to get out of here. So if I had that in the end in mind, like, if I just considered unsay lang ginahon na, puta ka balo day, naluoy na dito sila sa kuha, or they had empathy for me. Pero ako kay cut ties. Ana magid ko. Like, siguro, nakauna na ako, lagi, no? I would have controlled how I reacted. Ang ka-joker, pagid sa ako, ang how I deal with stuff is, I don't lash out sa mga tao. May ilan lagi kong naako gibati nga sakit kay maghilom ko. Mm. So, di ba? Ay mas sakit, gisinggitan ka or wakatig na. Mas kuhan dyan ang Depende silent para sa treatment. kuha. Ilog Yes. kuha na. Grabe. As in, isulod kita ka sa black hole nga murag you're non-existent. So like I treated those people like that. I placed them in this box sa akong ulo nga ako na lang ang tao sa kalibutan, they don't exist. So katuloy I disregarded the fact nga I completely forgot who they were. Gahuno na pud sila. They also were empathizing. And if I knew at the end nga mura di kog buang tanaw na to, mura ko ganitong naunsa naman ni siya. Nanining naman ni siya, na sisa naman ni siya, or nana. So like I'd be more conscious, di ba? Like, yeah. So, kato, kung gusto mo story mga reverse engineering, then in mind, ato lang mo sa plug lang ako balik ang Discord group. Nag-uwibo na po talaga. Kana. Pwede mo magsamok-samok dito. Hindot nang mo move on ba? Like, now I get why si Owen digit ka move on ani nga topic. Ganahan ko kay dagan ko na ipagawas. Thanks, guys. Ha? So, ano ako? Move on mo. Hanali ko. Saan mo gani ka move on ba? Taas-taas mo gani na topic. Hindi man din move on. Yeah, I mean, like, definitely. I mean, I think skill man gid siguro ni siya. No? It's a skill, I think. Do you think they should teach this at school, Mampo? Yes, life skill ang moving on. Definitely, kailangan siya. It's because kung magwalo mo ka sa depression, sa mga frustrations, dili man healthy. And then, dili po tanan tao kabalo kung unsa ang right na coping mechanism for moving on. So, kailangan siya itudlo sa parents o sa schools siguro. No, kay dili man po tanan tao kabalo unsaon nila ang ilang mga problema, no, or trials. Like, for instance, sa itong pangutana, how do you know na naka-move on na ka? Muna siya ang kuan kung in-defect na lugar ka. And then, lisod siya i-move on kung dako kayo mo na-invest. So, muna nga, when it comes to relationship, marag stereotype, magit siguro na ang babae, may dugay maka-move on. It's Lalaki probably... na dili. Yeah. Pero kung ang malalaki sa, I think ang malalaki sa kung di ka move on extreme. Most ako nabantayan. Like how extreme? Ako na extreme. I don't know. Ano yung mga ano ka na ganing. Oo, ka na may nana gani ba? Dili na ako na. I mean just mga No, I mean wala man no. Kung ako lang kuan man no, kung panagsarang lalaki po extreme sad. Ang mga babae, yes, dugay sila mga kuan. In certain things na dugay sila katong sulti nila sa babae. Ang mga lalaki panagsara to po extreme. Or probably because ang mga babae is more expressive, so makita, no? Pero ang mga lalaki, I'm not sure if this is true to all men, pero feeling na ko murag internal. So dili makita. Syempre, i-protektahan na mga pagkalalaki. Yeah. Di ba? Ang ego sa lalaki na mapagaling, di ba? So deep inside ay kuan kayo. Wrong with may problema ng lalaki kay mo express o yung sa part ng sa pagkatao. True. Kita ra mo siguro mananap nga marag grabe ka Pwede siya na expressive. mong lahi nga kuan extreme. I mean, yeah, like okay kaya like but ato sa Discord group, like I drop every single aspect kung unsay mga sayop na ko do, like nakakirad to, pakita na to. Wala siya. Wala sa iyong Telegram. Ako Na nasa Telegram. Pakita mo to kaya ako raos sa
Lagi. Di ako kinanglan i-plug ako. Di, ako ka-appreciate lang nato. Diri no kay Murag. Dagan kita mga pursuits diri ba? And then like, magbalik rin gyapon ta diri sa Bisaya Podcast page. Dili kita ka move on ani nga butang. Mo gid na. Okay. Asa ka taba 10 years after ani no? Si June siguro magpakita na siguro ni si June. Nana siguro ni podcast si John siguro. Ug si kuan. Nana ni mga podcast niya. Basin. Di ba? Ang kuan. Or regular na ka din na ako na show. Di ba? Nakoy wala ka move onan ba? Mm. Sorry, magpagawas na ko sa akong gibati. Kay Mer, kailangan ako siya. Pagawas. Nakoy di ka move onan. Like, I was, na yung nag-message ako, kinag-post ko somewhere sa Bisaya ang YouTube channel. Nakoy, na yung nagtao, nakikuan ako hanggat na akong VLS YTC. So, what he was asking for was, please, sub to sub. Sub ko nimo, sub ka na ako. I just couldn't move on from it because I wanted him to earn gusto ko mawoo bitaw, magpakababae ko ba, like, panguyab ako, like, I want to fall in love with your content before I start consuming it. And wala lang dyo ka move on ato kay gi-invite to na ako nga tao diri, asa naman to siya? Replyan ako, hi. Saya mo good to. Like, usap po nino, like, gusto na ako siya i-invite diri para makita siya sa atong laro diri ba. And murag sahay lang, when I'm confronted ng mga iani nga ako ang unahan, di mag-beg ang tao, I hate it. Di ko ganahan mag-beg ang tao. I want you to prove it to me. Value proposition. Kinsa man ko nga kailangan you have to prove it to me, di ba? Kinsa ko presidente, artista. But sign na lang po niya as respect, as content creators. Prove your worth to me. Like, I want to consume your stuff. Panguyab ako. Wala ko ka move on na to ba? Like, but I got to a point nga, like, ani diri. Sige na, ani diri. Kung na siya, unsa lagi na, like, makita na lagi ka. Ano ko, Bisaya Podcast PH. So, na to, moving on. Lingaw. Wala naman nagpakita ng siguro strong na kaya akong approach. Wala siya kitaon sa atong gibuhat diri. Then siguro dili pa siya siguro mo hataog value. Siguro ang quick lang iya. Quick win per mil iya So, ako sige message okay lang. Naka appeals. Okay, any last things you guys want to add about moving on? Well, ang ako lang kuha na to nung katong moving on nga environment good. Ang environment katong isulti na to na very good, very powerful, which is kaning Bisaya Podcast PH is really a community na we're also building a good environment for everybody. 'Di ba? Katong mga tao na ganahag mga expressions na din. So I think most na siya na kung kinsa tong ganahan katong naminaw na naani na community, this is really a good environment and we're building this environment really from scratch into a better environment. So no na siya. Ito ako. Dala na plug-in, kumbaga plug-in sa Bisaya Podcast PH. Dala na. Anybody want to plug in something here? Juan, Wen, June, Mampo, now is the time. Pag-plug in na lang mo. Wrap up na ta ni. Wrap this up. It's good practice. We finished under 1 hour and 30 minutes. Yes. Yan, good diba? practice. So, una ka tag 2 hours kita. I mean, not to take anything away from those episodes. Nalingaw man ta adto. Lingaw man to. Lingaw karon mo nang kilanta. And but again, like also but like I think kuan mga tumong kita karon like on the spot. Daghan ki insights na pulot nato karon, di ba? And we don't have to necessarily extend. So any last minute nga gusto niyo ingon for us? Mampo, plug lang ninyo, June. Thank you. Sorry. Ikaw sa June. Sorry, June. I'll just say thank you ni Bozowen for inviting me for letting me experience how good it is to really express your feelings with people na you don't know because like mas nito siya open up og strangers ay basta, let's just explain. Thank you for inviting me here.
tanaw na ako, if na free time ug ma'am, sulti raman si Owen ako kung sa topic or something ana sa mga kuan. So, Yes. And, hopefully maka-join pa ko ninyo, and thank you sa akong mga friends na ni-view karon. Ako lang gi-invite to view. Oy, Salamat, thank you. salamat. Salamat sad. Thank And you're you. always welcome gid ani nga kuan nga channel. Thank you so. Thank you guys. Thank you Have a sad. good night. Good night all. Sige. Matulog na Salamat, guys medyo. ko. Thank you. Matulog na siya. Ako, magpasalamat ako ni Mike kay iya kong gi-invite. Nag-comment naman ko tapos iya kong gi-kulit. Okay, ma'am. Murag, I mean, like, one-sided mo kay usahay kay puro ta mga itlugan diri. So kailangan mo tag mga babae. But we always need like a female point of view kay mag-bias sa kaayo mga lalaki mo. Yeah. Wala matatumuse oy. Nakamute kami. Sorry, invite more female participants. Yes. Yes. Gusto ko ba? Yeah. Yes. Oo. Join sa channel sa Discord para mabibo, para dagan na dayon mo participate dire. Nagana chicks. Ano to si Bisaya? So to? Bisaya chick ba to? Yan. Si Bianca. Oh, si Bianca. Bianca. Bisaya podcast check. Endron, ma'am. Grabe ang audit adto, Endron. IBC. Nandito, kaya BC content na to. Oo. So last words lang siguro na ako. Moving on is important, but there's always a healthy way to express and to be able to move on. Kana lang siguro siya. Kaya ang uban magud karon, they try to move on, they try to cope by lashing it out sa social media, which can also matoxic magud. Wala na ito ninastoryahan, no? Manila may Matoxic dissect. ba? Puho na lang. next For another topic. time, yes. Yeah, for another time. Sige. So, salamat. Thank you for Salamat, giving the Mambo. chance. Good. Sige. Thank you kayo. Susunod na pod. Thank you. Bye-bye. Ang ending, kita na po tulo. Kita lagi. Last time, ikaw mo lang tutuwa, no? Last time. Bahala. Vehicle, location, transportation, ba? Oh, mo butang gibalik gina ko to na kuan ni Juan. Last time mo din gisulti. Tindot siya. dito. Like, may extend ta, tulong na lang ta. Chika na buta tulo. Any plugins? Para ma-excite na buta for next time. Plugs. Juan, ikaw na. Maghilom kay ka tibo. Okay. Isa man. Ikaw na ko. Kuha na siguro. Nice one. Nanapod ko yung live. Ako na ning sugdan na pod. Nice one. Yes, Sessions right. live this Tuesday. Right. We are the Tuesday people. Ang topic na ako invite nga sa ka-mountaineer. Ganahan ko din garap yung po last- siya. Nagguman pa. Sorry, Juan. Sige, Ganahan ikaw ko sa- din yung last na episode. Basketball? Mga basketball ko. Tama. Naminaw ko, marag half ad to. Dahil naman pinabuhat after nang naputula. Pero ganahan ko kay marag na-engage kayang community. Dagan ka sila kauban ba? Daghan kaayo sila look up ato nila coach. So like marag makita na ko ang importance sa coach sa atong community bitaw, in which is goes back importance ni Juan, who is a coach himself. Certified coach. Certified coach. Bay, kailangan mo coach, that's the guy. Yes. Yeah. Bitaw mo taong i-plug thank you day sa mga nag-support last Wednesday. Pinakalit ra to. Nasabutan na mo the night before. Then, dito rin may pagka Wednesday. Then, mo to Nice One Sessions Live. Napanganak na gino ng Nice One Sessions Live. And another one this Tuesday with someone nga amigo gid gyapon nato. Maghiskot mig about kinaiyahan plus Check kinaiyahan gani. Attitude? Oh, di ba? kanang Personality. nature. Kinaiyahan. Oh. Kinaiyahan og katawhan. So we will be talking about nature, mga mountaineering, about sa humanitarian nga mga works, Nindot na. Nice. Pero saan anything nga ga-revolve ana. So this This Tuesday Tuesday. evening, 8 p.m. Pinas time, no? Ora. Pinas time. Yes. Live Japan ano? Live. Live. Sige. Awat na ko ninyo eh.
Wala pa ko live. Wala pa ko live sa kuan sa imo ha. Yeah, kuan. So, i-plug na nato sa mga channels support yes. tan. Yeah. By proud kiko sa to by like ginahan na kiko ani padulong. Lagi? When katoy mong website at yung commercial ba? Puti mong tingog. Ako untay plug. Ikaw man i-plug. Random magito na ako na gibuhat nga kuan. Napa ko'y gitistingan na to mo gipakita na ako. Para ma-feel nila ang pagka-Bisaya bitaw. Sigulig tingog Bisaya. Any kids sa tingog. Sigulig tingog voice over na lang siguro something. So ayun lang nako. So ayun ako na siya edit ang audio. And mana siya siguro dinana pa dong ato ang kuan yun, ato ang community, which is I think I'm so proud also kani in this community. Yes. Na nagi progress and it's a good thing na we're sharing kanang unselflessly na kuan ba wala gid kuan no wa gay dalo na kuan ba na may ubang mga community na ako din kinsay mo una kinsay mo kuan di ba, but this really a good community. So mana siya akong i-plug by the way, I think ay mo ha kabalo na gid mga katong mga nagsubaybay gid ani, but Sigma ang amo Sigma males. Ang akong gustong i-plug by the way sa Saturday, amo ang duhang Juan na ami last time na nagkumo mi live sa Kumo. So all Bisaya gid siya dito. So sunod kong gana. Nindot biya gid siya. Kung dili mo tapuson, di gid mo human, daghan gyud mo sulod. Oh, really? Yes, and siguro katong uban ng mga kuan nag-invite po namo dinhi sa ani nga channel nga tan-awson mo sa mong live dinhi nakita mo sa mong nawong they question us na is it a dummy account ni siya. No, this amo ang gid is dili to siya dummy account na mo baguhan ng gid mi atos Kumo. Kinsa na question nagdami siya. Mga random mga random. Kasi audio wag gid mi tanan, wala pa mi video. So audio wag gid mo. Wag siya radio station na pod. Okay ra po na, which is it's what a podcast should be. Okay yeah. So nga to po mga tao nga mauwaw. Sige magpakita mga tao na tumurag dili kay murag gasinggit ra kay sakit kay mara. So I think what you and Juan kamo by fights kay na audio ra madunggan. Yeah. Mapas manggod ka dito. Apas ngita ano, dili man may channel ako radto bay murag dili pa na ako makaya. Daghan na kaayo. Di ang dito gyapon naka-plug gyapon ng Bisaya Podcast PH. So kung si Juan mo naka-kuan naka-live nagyapon to ma-plug ang Bisaya Podcast PH. Kung ako na po yung maka-live pohon nagyapon ng Bisaya Podcast PH. So it's purely Bisaya gid dito. So kung ganahan mo na every Saturday nagsugod sa ming Juan og live. So kana I think mo na siya mag-regular naman na live for now. And lastly by the way katong kuan ganahan ko ning tandem ninyo duha. The Juan and Owen show. Nice one when. Nice One and when. Ang nakakuha na is sudlan na namo diha dapitaan. We siguro ma-share po na to sa community katong gusto mo sud sa Kumo. I-share po na to unsa ba na dito no katong mga mauwawan pa sud. I-admit naman ni friends no. Naka-earn na mo points. Hello. Si Juan naka-earn na ta. Pero wa mo ko kasabot pa na sagdi lang. I-add niya na pangitala mirad to na mirad no. Wala lang may kanang live nga content yung mga kaya. No. Sige, I think mo na akong i-plug and then also siguro ang vlog sa akong anak 11 years old vlog Dinosaurs Macolin's Corner.blogspot.com. So mo na siya snakes. Wala siya mga kuan. Yeah. So, I think for the first time. Sorry. Sige, go. Sige, go. Sana ko i-plug amo ang kuan namin mga NFTs katong gisay gusto maminaw non-fungible tokens na ay non-fungible token which upside and in the works plano mi in the works mag-release mi og NFT for mercs i-tie up namo sa among mga merchandise. And let's see, balita-balita lang ta, basing dili pa siya in a couple of months, but among gina-target ay by the end of this year na give me ma-release ng NFT. It's not kuan, dili siya mahal, dili siya kuan, it's meant for the community, it's meant to provide information to educate the people more on this kind of aspect. And it will usher us sa future digitalization na lagi daw, kaya di daw tapat evaluate and kato. Ganahan mo NFTs, ganahan mo kolekta, halab dira.
kuhaan niya Yeah. mo sa huge upside. Mura dito, di apil mo sa mga Discord disconnected group. Pwede mo magpakiulaw dito, gusto mo pagawas niya gibati dito, walay judgments, wala may paki kung asa kagikan, sa imong kiagian. Mas ganahan mi maminaw si mga na tinabangan iyapon nga style. That's just like Bisaya Podcast PH. Salamat sa pagpanginaw ninyo tanan. Salamat Tywin, salamat Juan. Salamat. 1:30 Thank you, yun. Sakto kayo. Mayuha gid eh. Mayuhas oras eh. Kailangan i-end. 9:30 oh. 9:30. Sige. Let's be strict with this time. So, bye. Yes. Salamat. Salamat See you kayo. Thank you. Sige. Bye-bye. Salamat. Thank you.